Ang kuguan, bugas mais. Ay, bugas mais. Kinahanglan magbugas mais, guys. Pabukawan. Tigo mo na yung bunot kasi kay ilo ra ba ning tiri. Guys, mo na yung pamahaw. Mais. Mais gani. Libre ko gahoon. Okay, tara na. Mo na yung pamahaw, guys. Bugas mais. Dabi sudan. Pansit. Gikan ni sa tubigon. Daday tamban nga pinirito. Oh. Salin nga litsong manok, day. Gipirito, day. Di as aliana. Palit ko dadok sudan dito sa merkado. Grabing katasa, guys. So, hukad na smader dari. Mapasi pag-abot na ho, nag-ilis ko sa nina. Kaya kailimutan ko sa nina. Dahil taas maputukad. Kajab-kajab da aris ko sa nina. So, nag-ilis ko sa dyan. Pagi, boy negra. Boy negra. Day! Dapat day, girl negra. Boy negro si Kuya Undoy. Boy negra. Ari mo po, boy negra. Girl negra. Ay, bagay mo po. Okay, agak magsuwa, guys. Prito. Bisa labas na dito. Dao. Pero na yung magsuwa. Ada lang. Mukbang. Diplop mo rin na gani. Niyot to ta, guys. Dami. Litsong manok, pritong tamban dinay. Og day mga buwad ya, paut-put og pinakas nga tamaro. Okay, maniud to ta. Maniud to. Diplop imong na may litson? Kanina naman. Oh. Bunit. Grabe. May batasan. Hi everybody! Naman may paniud to. So, nimbalik na simbahan kay Nama Miroy. Young people. Bot pasabot daan na. Kuan. Bot pasabot. Fellowship sa mga young people. Fellowship sa mga wapa na nga minjo. Mga single. Mga young people. So, guys, mukanta ta. Rote! Gikuan on the spot. Kikika-practice ni si Zao keyboard. Grace by Laura Story. Murang makalibog, no? Diba? Ako, niti ko mag-gitara, pero nga ni. Mag-gitara dito. Sayang ang kuko. Pagpuran. Good morning, guys! Mapagmata ng alas 6 na sa buntag, January 25. Happy birthday ni Jai Jai. Birthday ni karon anak ni Ate Julie. Di may magato sila kay na ako ilakaw og masadyon. Jagi sa kuno party kay sa pamanggabi. So mautong anira lamang ko sa kita mo na, guys. Perfect. Agang mga labhonon kay sige maglakaw to ana. Kinatur-karto na so manglaba ko today. Kay inig ka alas 8 sa buntag mula ka kumato kuspos office. Kay niabot na kuno ag pinada ni Ma'am Cheryl na. Salamat Ma'am Cheryl. Love you, Ma'am. Kanang dugay-dugay jud tuning abot ngud siguro sa kondisyon karon sa COVID. Pero hi jud ko sa mga labhonon na nagkalanra ka so manglaba ko karon. Kay arong mahumaning ang labhonon. Mato kuspos office. Andiyan ni ka man birthday pud ko kay birthday pud karon sa anak sa among pastor. Char. Happy birthday, boss. Manukos mi unja maapas ra bitaw mi maadto sila sa beach. So maadto mi sa beach unja, guys. Mingaw ba sa pagog beach pero di man ko maligo, makikaon ra ko didto kay lisod ka jug iligo na jag ngulong-kulong unja ni mura kung nakurintihan. Kabantay mo na mga salida nga makurintihan nga mamarug nga na dyan mangulong-kulong. Maingan ang jagang porma so anang gili ka dyan. XX ta na kay sayang itaw pagkatang effort daanig pa. Tulid-tulid din sa atira di ay nga kapsangan. So magsugod na ko, guys, kay arong mahuman ko sang trabaho pero magtimpla sa day ko gata samtang maglaba kay arong di puta ko anon ka na
asiden magkubuntag sa dugo ako isud ang tidan nga ininit. Murag sakit, murag kamuto ng kuto-kuto kaso ay magana. So mo nang mag-inom-inom ta samtang manglaba. Pinaikot-ikot at dinurog-durog. Morning, mother! Ano sama na yung lapuan? Ang kuguan, bugas mais. Ay, bugas mais. Kinahanglan magbugas mais, guys. Pabukawan. Kawan mo. Abe, na. Paon man na ng lutaw ni mo mga sungo. Nga na, madang-agan sa una, guys. Uwis ko ilami, baon mig nga na. Nani. Naino, kaya ka magkatsudag ka maisan sa una na yung eskwela mi na, diba? Gamang baon mais. Trabaho pa man sa anak sunod do. Sa basak, no? Ja, agam tungtungan ra po na magbuwad nga puwahon. Buwan sa Timbungan nga buwad. Awa guys. Kakaan pa po mag-mais, guys. Murag, daris among kamera siring sig mga agmais kay naanad man lagi mis mga gagmay pa mi nga mag kaon ng sibig mais kay na may abot si tatay. Ingan ni ang ganahan sa una guys, kung magdungag ko guys, magatong-atong tsukus abo ka, magpainit-init ko kay garabing tugnawa dari buntag. Okay. Ako ay buka, wow ka na sungo. Sungo lagi kay gahi man na. Magbunot kog lubi guys, kay maghimo ko sa nagbibingka. Kay naama mi kuan, tik-tik ba to or binled. Himuuni na nang bibingka, mirinda nila. Jeez. Uy, to na kita nagbuo. Ay, saan hindi mo na maghimo kag kuan, bibingka? Grabe sundang guys, bisag arang makua, grabe ang panghabawa. Di sure man tada tigbas, di man mudut. Uy, naimot po! Tigo mo na yung bunot kasi kay ilo ra ba ning tiri? Ilo ba ng tiri ng bunot? Tigo mo, day! Ano na naman ay ilo? Bunot, ilo tiri. Ay, ito ni tanawon guys na pa ni Putput. Tega ni Putput. Balihan pa maning sudang. Maman, di na. Guys, prank. Ah, it's a prank! Grabe kung naibot-bot din naman yung tuyo dari. Padung na tumubot-bot. Sakto magod ang pagtudo. Pagod na. Be, hagad ba? Hagad na. Sakto na dagaan ng biya. Kaya hagad way matigom. Nay, salini ko kaludkib ha? Wala ka man di, tulisan pa na sunod. Sunod na og mais. Tulisan ka mo. Mo ni guys, magbibing kami. Mo na ni ag sunod og akuan. Tik. Tik-tik. Pero di ni tik-tik ag binlod ni. No. Binlod ni kay kananay wa may mukha og binlod gid na kay ramang pinuha so bibingkahon na raman. Mukhaan na ni glugawon. May mukha og glugawon. Wala gina diskartihan lagi, diskartihan kung saan pagluto kay rong mahalin. Kaya sayang. Ini taga mong suha guys, piniri itong tamban kay may suwag pamahaw. Guys, mana yung pamahaw, mais. Mais gani, libre ko gahon. Sakit aranan. Mana yung pamahaw guys, bugas mais. Dabi sudan pansit gikan ni sa tubigon. Daday tamban nga pinirito oh. Salin nga litsong manok day, gipirito day. Di as aliana. Humana ka pamahaw yan? Mami mo na. Ah, basta kay pansit mo na. Sige, mamahaw sa tanincho guys. Kaya mga nilas gabi, nilas tiduli na Bert, tira pang Zay Ron. Magrita. Kantay sabi. Dali, kayo matanong Zay rin. birthday, Zay. Happy birthday, Kuya Zay. Kamuday. Zay Louie. Happy birthday. December 4 ng 11. Rizay, iniro ka nung sipo. Oo, sila naman ha. Sila na po sa una kasi. Sila na tulong. Oo, di ay. Kaya na may maguwang. Kaya Nagana. na may maguwang. Dahil ko sa kanila mahahaw kay ako lang sa nabilin. Kay si Tele, si Upaw, silang tanan, waliha.
Diya kayo na hamang luto. Tawag isa, nay pali, aron, nay. Mas maadyo ka sa day og na ay spin dry. Kay 101 mas gawas guys. Ani raso di hay hay. Di man ni manimaho kay wala may duga na. Talima na gani pwede na isuot. Sa una, upay kuan atos gawas mo kay hay da. Ug muuwan na. Ang luuzan ng ginukdanay sa hinipos. Gubod mi hipos. Karon bubintaha na kay naa na may spin dry. So, mo ang napalit sa sildo, katong washing. Napalit na. Gaan-gaan gadzit pag among paglabada, are kay. Kapoy, ba't si kuso-kuso, kita mo sa vlog sa una nga nalaba mi dito sa pa. Kay, uwan lagi. Kananay, abunda malipog tubig dito. Unza, daris amo, ang tubig usahay mag, pang-pang. Pero, madara man pod. Mapundo lagi bidaan mo nang among siya gibutang nagtabda ko kay aroma pundo agkuan tubig kay di magpundo ug atlas way agas wa gid mi iilo o kirastiri kay bunot magita mga tubig man wa gid mana rin ang saga sinanay kay human sila bunon kay sa mga anamon kay gamit makadugwas hindi mapudhag okay ra kay aron napod si Jay magini kay maot pining way buhaton paluja okay kamay na laman sanggalat na laman re nahamas sining dress si gisuot na pagatos tagbilaran sagaran sang sanina sa atas ni udi gani dress na mga kuan pang unaray nga ipok wow mapudlog ipok gilaran man ko. Hindi ka alya naman eh. Haning pinalit ni Za. Abog mo ba ni? Basahan lang sa pamalitag mga ingan ni tagas bukton kay di man na matug og di magsutok tagas bukton kay routine naman ni Za. Basta mo. Sahap na ganyan nag-adlaw mo yun na nagnay. Mag-jacket na kong pajama. Jacket with ang tawag dan eh. Maunang naadjay mga ingan ni. Matong sa una, katong nakapangukay ko, ha, dyan pamalit na og tagas bukton. Arong nasay magamit kay balik-balik na mag-isang pangtug. Napod sa ipuli-puli ba? Okay, mga sanggalat na. Sanggalat. Hindi parang sanggalat. Ipitan. Uy, ito ka bitik. Ay, ba mo bitik man? Okay. Ini para nis mga sanggalat. Ang sanggato, yan ang heritus pikas. Ano lagi kabitik? Yung maruwi ba niya? Malangan sa trabaho na ani, bitik-bitik. Tumot gini ko. Oh, yung tao, naging sanggalat. Ano ito na pajot, may tao ng bilahan dani. Ano man eh? Okay, og din hinatapos ang ating paglaba. So, marang isuoto di guys. Lakaw dia. Tadan, maning isuot. Sa pawan rin na day. Tingaog ka ng mag-tube bitaw. Mangita pa ko para di magkitagdughan. See you later, guys! Hi, guys! Nakailis na ko. Itsagag pahumot ka lama-lama man. Nakilain na gang sanina, nay. Kazap-kazap. Nagibad na naghirpin kandi sa munot-not. Pero gasapaw ko spaghetti. Yung pinaghirpin. Muna mga picnic guys. Aron di makita kitong sanggato, ibitangan ng jog. Hirpin. Itong sanina na eh. Sakto ra? Oh. Taas po din sila. So ingani guys, napalito rin nga guys og 20 pesos. Basta magkugi lang magpangukay. Kasanina kag lami. 20 pesos ra gud ni. Naghimo naman sa nagbibingka guys. Katip kag iingan ni jog ganina. Ngihibupin ka mo ba ito tunggap. Bunot kog lubi. Ja,
atong huwaton. Basta di ko pa sunod, makakaon pa ko sa ka. So makita laman tanza guys, idig balik na ho kay. Magkuha ako sa package sa post office, dahil inig human, di salam ko muli dari kay, na inig human nag-post office, na mo dito na lamang ko sa birthday na Kay, kapuja naman ko ladyo ba sa magbayad guys, magbalik-balik na mahurot na gahag energy, gastos po o gasolina. Mana mo dito na laman merong, inig-post office, ang mga ramang dudad-un, dito na niya, or ay bili na mo somewhere na may kaila dito ja anig uli ang mga hapiton ja dito na may uli dari ja unboxing ta ja okay guys magkita kon ja mag-unboxing ta sa atag nadawat nga package ja magpasalamat ka kung dako ni Ma'am Cheryl na-upload si sa YouTube channel pero wako kahibaw og kanan ay nag-vlog ba si ja basta aram na kasiksi gwapa beutan all in one package ni Ma'am Cheryl kapag naong gwapag kasing-kasing salamat ka sa imong gihatag bisag gwapo kay bawo ugon sa mga sudad to excited na ko bisan pa siguro na magparahan sa kaltik ginamos ang lipadan kay mao ko mo appreciate malipay gani ko guys og may mohatag ng huguan guys bisag buwan ra siguro wang lipadan na nahadana tadan guys di ana ag bibingka nga mais ni nanay ko ani sa binlod. Bingkang binlod sa misilo malagi nay. Di ra kita mo ituklak. Agi butangan og Hatag orange juice. Pag nawon sa day. Okay, lamia oy. Magdako dani nay. Sa kahiwa nay. Sa kahon. Pila man ni kahaon tanan? Kahon ni. Ibalhin nimo asa man ibalhin nimo dare. Di Madagmag. naman ni. Okay. Oh, wow! Hala, lamia lagi na. Mura lagi si Zakuan na. Ika na galang-galang. Lamia, oy. Mukaan mo nga ni, guys. Happy birthday, Jai! Mura man yung magkikik ni mo, Jai. Magkita tanza, guys.